ta karon mga igsoon, nagpuyo na ta sa katapusang mga adlaw. In times na karon mga igsoon, kay doon na gid kayo ang pagbalik sa Ginoo. Kaning kalibutan mga igsoon nga atong gipuy-an o kaning bukid nga atong nakita, kaning dagat, doon na niya tapuson mga igsoon. Kay kaning yuta mga igsoon, iyan ang pagkasunugon pinaagi sa kalayo. Mao na nilini sa 2 Pedro mga igsoon. Mao ni sa 2 Pedro. Apan pinaagi usab sa pulong sa Dios ang kalangitan ug ang yuta nga atong nakita karon, gitagana aron laglagon pinaagi sa kalayo. Giandam kini at alam sa adlaw nga ang mga dawtan hukman ug laglagon. Og sanglit kining tanan laglagon manining paagiha unsa may angay ninyong buhaton. Kinahanglan nga kinabuhi kamo nga balaan o gihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios. Mao ni mga igsoon nga sunogon gini sa Ginoo mga igsoon ng kalibutan kay hugaw na kayo mga igsoon. Hugaw na kayo kay ang ubang tao mga igsoon nagbabad na sa sala mga igsoon. Wala na ipagtagad sa pulong sa Ginoo. Kanunay na nagbuhat og sala mga igsoon. Mao na mga igsoon nga sunogon na ni sa Ginoo. Iyan na ning pagatunaw ng kalibutan. Kay grabe na gid ka uhugaw kaayo ang mga tao nga nagpadayon pagpakasala mga igsoon ug wala na nagbali-bali sa iyang pulong. Wala na nagtagal sa iyang pulong nga mao. Kinsa man ang pulong mga igsoon nga mao si Jesus Christ ang iyang pulong. Ang Bible mga igsoon inspired by the Holy Spirit. Mao na mga igsoon nga kung natay Bible mga igsoon ato yung basahon mga igsoon atong tunaan adlaw gabi. Kay dili lang yung ay harta magbasa kung doon na tayo panahon mga igsoon nga nabisita sa atong trabaho, sa atong pagpangitagwarta, sa atong negosyo, atong mga lakaw-lakaw nga maski dili importante o wala na nato gitagaan og panahon bisan jutay mga igsoon sa adlaw nga ipapahulay. Wala na nato simbaha ang buhi nga Dios. Nagsimba man ta pero dito na ta sa binuhat sa kamot sa tao nga wala niya kahimot mga igsoon. Nagsimba ta sa mga Diyos-Diyosan nga wala kahimot sa buhi nga Diyos. Kay ang Ginoo mga igsoon, igihan siya. Nagsilos ang Ginoo nga nagsimba taglaing Diyos. Mao na mga igsoon, dili siya gusto nga magsimba taglaing Diyos. Ingon siya sa Exodo 20 verse 3 mga igsoon nga ayaw pagsimba laing Diyos gawas kanako. Kay siya may tagiya sa atong kinabuhi. Kinsa may tagiya sa atong kusog mga igsoon, sa atong gininhawa, sa atong kahayag, sa atong pananaw, sa preskong hangin nga nasa atong bakba o gilong. Kinsa tagiya ana mga igsoon, kundi walay lain si Jesus Christ nga atong Ginoo. Siya tagiya ning kalibutan mga igsoon. Dili ang tao may tagiya ning kalibutan. Nakita niya tanan atong binuhatan mga igsoon. Walay matago sa iyang mga mata mga igsoon. Basta magpaubos kagid sa mga igsoon. Dahil ang gusto sa Ginoo mga igsoon, wala siya magtanaw sa atong hitsura o sa atong panagway. Nagtanaw siya sa atong kasing-kasing. Number 1 mga igsoon, kasing-kasing nga mapaubsanon, mahinawsulon, o mahadlokon sa Diyos. Mao na ang gipangita sa Ginoo mga igsoon. Kaya kung kasing-kasing nga mapahitason o mapagarbohon, wala kay luna dito sa iyang gingharian mga igsoon. Kita kasulod sa langit mga igsoon. Kay sigpit tayo ang dalan paingon sa langit. Gusto sa Ginoo nga mobiya kita sa sala. Ayaw gid paghari sa inyong mga kinabuhi ang garbo mga igsoon, ang pride. Kay mao gid ay mobira nato dito sa kalaglagan mga igsoon. Mao nay mogoyod nato sa kalaglagan ang atong garbo. Ayaw gid ay paghari sa inyong kasing-kasing. Pagpaubos mo atubangan sa Ginoo. Kay kasing-kasing nga mapaubsanon ang gusto sa Ginoo mga igsoon. Dili siya gusto anang mapagarbohon. Garboso, garbosa di siya gusto. Kanang mga Kristiyan, kanang sigarilyo, inom, droga. Dili siya gusto ana. Kaya nga itong lawas mga igsoon. Templo ni sa Diyos. Gusto siya nga, dili na ito ni buling-bulingan ang atong lawas mga igsoon. Kay templo ni sa Diyos. Gusto niya nga kasing-kasing nga pure. Balaan, hinlo, putlik. Mao na gusto sa Ginoo. Kay ugma sa atong pangatubang sa iya mga igsoon. Kay hukman man kaniya. Pinagi sa hustisya mga igsoon. Base sa atong mga binuhatan aning kalibutan na.
Unsay atong gibuhat aning kalibutan. Unsay atong gikabisihan na pisit at pangitag kwarta mga igsoon. Pero wala na to siya gitagaan og panahon. Bisan jutay lang sa adlaw nga ipapahulay nga mawang Domingo. Wala na to siya simbahan kay busy lang gyud ta sa sige pangitag kwarta mga igsoon. Wala na to siya gatagaang panahon nga nasayod man tang tanan nga siya mo'y tag-iya sa atong kinabuhi. Wala ta nagbali-bali sa iyang pulong. Mao na mga igsoon nga daghan gid kayo ang maadto sa kalaglagan mga igsoon. Daghan gid kayo ang maadto sa imperno. Aron mo masayod mga igsoon ang imperno mga igsoon. Dili lang init kaayo mga igsoon sama sa bulkan nga nagbukal-bukal ang kalayo. Tuwa dito ang dagko kay nga mga ulod mga igsoon nga mosulod sa atong baba, sa atong mata, sa atong dalunggan o sa atong ilong mga igsoon. Tuwa dito ang dagko kay nga ulod nga walay kahumanan nga mukotkot sa atong lawas mga igsoon. Mao na kahadlukan nato ang buhi nga Dios. Kay siya'y musilot nato mga igsoon. Siya'y muhukom nato mga igsoon. Busa mga igsoon, magkinabuhi ta mga igsoon nga subay sa iyang kabubuton mga igsoon. Magkinabuhi ta nga matarong. Usaon na nato nga mahimot ang matarong mga igsoon. Ubiya ka sa sala mga igsoon. Ubiya ka sa sala ug mag-repent, maghinolsol. Kay doon na gid ang pagbalik sa Ginoo mga igsoon. Gamay na lang kay mga panahon mga igsoon. Ingon siya sa Amos 8 verse 11 paingon sa 12. Padadaan ko gutom ang nasod. Dili ta gutomon sa pisikal nga pagkaon mga igsoon. Gutomon ta sa mensahe sa Ginoo mga igsoon nga mao ang iyang pulong. O pangitaon nato ang presensya sa Ginoo nga mao ang balaang espiritu. Mao na mga igsoon, moabot lang panahon na mga igsoon. Pait kayo mga igsoon kung wala tay Ginoo sa atong kinabuhi mga igsoon. Mga igsoon, gitawag mo sa Ginoo mga igsoon. Gitawag tanya kay gihigugma tanya pag-ayo mga igsoon. Gihigugma niya pag-ayo ang kalibutan. Nganong dili na to higugmaon ang Ginoo nga nasayod man ta nga siya bitag-iya sa atong kinabuhi. Nganong dili na to tagaan siya ang bili na busy lang ta pangitag kwarta mga igsoon. Pero wala na to gitagaag bili ang Ginoo mga igsoon. Ang grabe ang pagigugma sa Ginoo nato mga igsoon. Grabe ang pagigugma nato. Nganong dili nato na mabati sa atong kinabuhi mga igsoon. Nga gitawag taniyang tanan mga igsoon. Kay gigugma taniya. Dili siya gusto nga malaglag ang tao mga igsoon dito sa ikalayo sa imperno mga igsoon. Nga tuwa dito ang dagko kay nga mga ulod mga igsoon. Unta mga igsoon, inyo kami nga hinumduman mga igsoon. Mabot ang panahon nga inyo mga hinumduman mga igsoon. O sa mga igsoon, mag-angkot ta mga igsoon. Mag-angkot ta mga igsoon. Kay naminaw ang balaang espiritu mga igsoon. Ginoong Jesus Christ, ako nagpaubos sa akong kaugalingon diha sa imong balaang presensya. Giangkon ko nga ako sa kamakasasala ug tungod sa akong mga sala, ikaw namatay sa krus, gilubong ug sa katulo ka adlaw, ikaw nabanhaw gikan sa mga patay. Kinasingkasing ko nga gibasulan ang tanan akong mga sala ug kinasingkasing nga nangayo sa kapasayloan sa akong mga sala. Ginoong Jesus Christ, o karon dayon, akong giablihan ang akong kasing-kasing, alang lamang kanimo. Ginoong Jesus Christ, o gimbitar ko ikaw sa pagsulod, o magahari sa tibuok kong kalag, kinabuhi o hunahuna. Gidawat ko ikaw, Ginoong Jesus Christ of Nazareth, nga akong personal na manluluwas, o Ginoo nga tag-iya sa akong kinabuhi o kalag. Gusto kong magkinabuhi, Ginoong Jesus Christ, nga makauban ka sa walay katapusan, kining tanan ako kinasingkasing nga gipangayo sa pinakagamhanan o balaang pangalan nga akong Ginoo o manluluwas nga si Jesus Christ, nga ang akong pangalan isulat sa libro sa kinabuhi. Amen. Salamat kayo mga igsoon, o ako lingatag sa among Pastor Rick. Alisay, maayong hapon sa atong tanan. Thank you kayo sa inyong panahon sa pagpablinaw sa mulong sa Ginoo. Ang among mga diri, walay mangolekta, walay pangwarta, libre ra kini. O sa tinuod, ako lang gipangayo sa inyo ang inyong panahon o oras. Salamat kayo na ginawat ninyo ang mensahe sa Ginoo. Inatod ka na magpadayon mo sa pagpaminaw sa mulong sa Ginoo. Ang among ministry na sa YouTube, nami ministry o
sa preaching, Bible study, sayaw, o type lang ninyo dito ang YHWH o Yahweh Ministry 102 o subscribe dito para daghan kay mo o matun-an pinagi sa gasa sa Ginoo sa Biblia o maluwas po ng inyong pamilya kung inyo nang ipatukar diya sa inyong panimalay. Kay mauna mga mensahe sa amo pastor na mag-share na siya sa pulong sa Ginoo. Kinakaw, padayon nyo sa inyong pagtuo. Sa inyong kabisit, inyo lang nang ibutang sa inyong cellphone. Salamat kayo sa inyong panahon. O among ibalik ang panatibaya at ang tungog sa pangalan ni Yeshua HaMashiach Yahweh Jesus Christ. Glory to God. Amen.